All the time, God is good and God is good all the time. Hello everyone, welcome once again to LB Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, ang atong isgut-isgutan karon nga tungura mao kanang may tungod sa pagkaon bitaw. Nasayod ba kamo nga dunay daghang mga pagkaon nga lami gyud kaayo unta kanon apan ang atong lawas magdumili ni ana, no? So, para nang kung doon na kita gisuffer nga acid reflux or kabuhi or hyperacidity or kada maka-trigger sa ulcer, no? Daghan gyud unta kay pagkaon nga lami gyud, no? Lami gyud as in lami kanon. Pero dili ta makakaon tungod kay magdaot pud kita dayon, no? So sama ng kanang mga oily, mga fatty, lami gina siya kaayo kanang mga dunay dressing, kanang dunay mayonnaise or margarine, no? Inana lami gina siya pangkanon kun isagol na kana siya sa food. Apan tungod kay dili mo angay si stomach, mo nang mapugos kita sa pag likay na lang ni ana, no? So usa ka makaon nga akong natilawan lately kanang gitawag og burikit. Burikit. Gitawag ka na sa English nga kasaba cracker or kiping, no? Inana. Kana bitang crackling craze nga mo crackle na siya, mo pagudpud crunchy, no? Inana ka lingi na siya dako. So mo na siya burikit. So ang gi-process ka na siya, gibulad, gigaling ang kamuting kahoy dayon gibulad sa o para na ibabaw sa atop or whatever kuanon og dahon, and then i-fry ka na siya sa mantika, no, hantod nga mahimo siyang crunchy. I hope sakto ako sa ako ang explanation unsaon ka na siya pag proseso. Doon na may kasambahay ana nga taga rural area, no, muna siya negosyo niya sa una check kamaong kumgama ng burikit kita, no, pero wala man siya mga kahigayunan ko, wala po available nga kamuting kahoy or whatever, so dili siya kagama, no? So kanang burikit usa ka na siya sa akong naibaw-an nga lami gyud kayo kanon niya, butangan man lag syrup, no? Basta gani butangan dag syrup, lami man gyud na siya. One day sa nagsuri-suri ako sa baybayon, nakadungog ko singgit nga ingon og burikit ingko unsa man rong burikit, wala man ko unsa man na siya makaon or whatever, no? So ako siyang gitawag, ingon ko nga kanang, sir, unsa man naming baligya? Ingon siya nga, burikit man ni ma'am. Ko awaw ba unsa nang burikit? Ay kani ko niya tilawi ma'am, lami man ni siya kaayo. Dahil mo to kay ko nga tagpila pod, 7 for 100. Ingo, sige tagai kog 7 kay akong tilawan, no, kauban sa akong mga kauban usab diha sa balay. So mao to nga nakapalit ako. Akong gitilawan, usa ka buok, akong gitilawan, no? Nya doon na may syrup nga pakapin, siya butangig syrup ma'am kay lami gini siya, di mo to nga akong gitilawan. So, in short, inana kadako, mura kadako plato, dili platito, plato. Nahurot na nako og kaon, and yummy gud kay siya, crunchy niya. Anything that crackles, ganahan jud ko ana. Kada mga pagudpud bitaw na mga chicharon, pareho anang mga chips, pero dili man na siya angay gud kanon nako. Pareho nako nga dunay kabuhi or acid reflux kay dili mo angay nga akong tiyan. Sa mga tao nga mo angay ang tiyan, okay lang gina siya, pero sa ako dili, no? So muna nga maglikay gyud ko. So mao kadto ang burikit, nakahurot kog usa, miangay ang akong tiyan. I do not know na unsang pagkahitabo ato, basta kaniangay siya. So the following week, pagkasunod semana, namaligya na kay weekly man ang iyang pagbaligya ana, no, namaligya siya. Nagsuroy na usab siya, burikit, so hingpalit na pud ko, no? Hingpalit na pud ko burikit. This time duha na kabuok ang akong gikaon, duha na ka mura ka dagog plato. So na-enjoy gyud ko kinaon. So hantod nga duha nga akong nahurot, no? Abi ninyo unsa ni tabo, pagkataod-taod ni ana, mga 30 minutes after, naglain ang akong ginhawa.
naglain ang akong ginawa. Nya wala ko'y laing sa nginlan nga mo'y nakalain sa akong ginawa, kaya wala ko'y laing gikaon, burikit. Burikit. So, sorry lang kayo ha, katong namaligya burikit. Ngamiyon ko nga naglain sa akong ginawa. Pero, daghang mga tao nga ganahan yun mukaon anak niya. Ako lang gi-share dinhin ninyo, kay in kaso wala pa mo kakaon og burikit, so mukaon man gani mo, gamayara, no? Ayaw pagdaghana. And so, naglain yun akong ginawa. Naka-learn ko og lesson nga dili yun maayo ng in-exist bitaw ang atong kanon. Kanang daghanon bitaw kaon, dili gina siya maayo kay mo kuan ang atong lawas mo reklamo, no? Mo reklamo. So ang acid production mo kusog usab mo na nga maglain ang atong ginawa. Pero kung wala tay acid reflux, wala tay kabuhi, ulcer, hyperacidity or whatever, okay lang gina siya kaayo, no? Okay lang gina kaayo. Pero kung dili mo angay, dili lang pod. Pero nga akong giingon, dili lang gyud pod daghanon. Gamay lang gyud pod, no? So mo kadto galain man ang akong ginawa, naning kamot ko nga maulian. Maulian. Hinginom kong inini tubig. Kay ganahan man ko og kabuhion bitaw ko inini tubig akong imnon. Amot lang ko sa uban. Pero sa ako inini tubig, no? So mo to nga sa hinay-hinay murag medyo na uli-ulian ko nang haplas ko kay misaka na miandar mo pud akong panuhot kay basta gani mag-acid mo andar ang akong acid musaka na ga dire ang akong panuhot pud anak mo kuyo hibaw mo kun sa nang panuhot kana bitong tugnaw pero gipaningot ka bugnaw ang imong singot mo nay panuhot no dagan kayong dili mo tuwan ng panuhot pero panuhot is real tinuod na siya tinuod ng panuhot naman gani bang mga kuan anak sa medical profession nga dili mo uto ng panuhot o naagid na siya naagid na no agid mo pag-ingon wala no kay ako sige gyud kong mabiktima ng panuhot tingali dili lang mo ka hibalo nga mo utoy panuhot wala lang mo ka kuan nga mo na detoy panuhot no pareho sa akong igagaw nga nurse siya nga sa mo nang kabuhi oy ka sukat nang kabuhi natigulang na lang ko ning kalibutan wala ko sukat nang kabuhi ingko basta gikabuhi ka, pero wala lang kakahibalo nga muna na ito'y kabuhi. Tsag, amot lang, pero wala din ko anak. Suka na ng kabuhi. Nakakaon, bitaw siya. Naunsa tong iyang gikaon nga. Awa, yun. Nakainong siya, tinuod yan ang kabuhi. No? So, mo kanto. Now, going back to Burikit, so mo to, the following week, gitintal naman po ko nga, na po'y burikit, o yung ko, dili ko anak, tiyag, ay, kaon ng gudpod, o kabuhion di, manambal, anak, no, manambal, utak mo, inom ang tambal ko, dili mo sad ko anak, tiyag, painom ang tambal, katunga na lang yun sa plat, yung gidakon, murang murang plato, katunga na lang ang akong gikaon, no, kunya, katunga na lang akong gikaon, wala biya po kumaunsa, no, wala po kumaunsa, so muna akong gishare ninyo nga, kung doon na tayo kanon, labi nag, primero pa, wata kibaw, madawat ba sa itong lawas, kay kanina itong lawas, kita god, lain tag chemistry sa lawas, no? Na ay, muangay ka ana, dili po ko muangay. Na ay, muangay ko ana, dili po ka muangay, no? Pareho na guna sa sinina, ganahan ko, ikaw dili. Ganahan ka, ako po dili, no? Pareho na sa, may gugma bata. Inaana na, nahigugma ka, pero ako, wala po ko anak. Kung siya po, nahigugma na ako, ikaw po wala, so ingon na no, depende rin na siya. Dili kita ka, in general, di kita kasulti nga muna, so depende lang ina sa lawas. So ang burikit, umukaon ko, katunga radyo, di nagyo ko mulapas anang duha kay maglaing di akong ginhawa, no? So, mao kanay atong sharing karon nga anything gani nga wala pa ta sukad makatilaw gamay lang gyud usa atong tilawan unya og paminaw nato nga okay ra tilaw na punta hangtod nga makakuanta nga oy ganahan kay ko ana no ako may ko ganahan ko ana pero ang akong tiyan dili ganahan ang akong dila ganahan pero ang akong tiyan dili ang akong dili ganahan pero ang akong tiyan ganahan so inana man no
daghan kayo sa ang atong pagkaon karon nga ganahan kayo atong taste buds, kani atong dila, kani atong panglasa, ganahan kaayo pag-abot na sa tiyan, kay ang tiyan may end user di man ganahan. Di kuyapan din ta, malipong din ta, bag down din ta, kanawan mo throw up, no? So depende lang po na sa tawo, depende lang po na sa tawo. Ako na po ning ukadyan, tungod kay daghan mo ko kayong moingon sa comment section nga, pwede ko anay, kanang mukhaon kong kamuti, pwede ko, mukhaon tubagon nga, depende rin na ninyo, no? Depende rin na, kung ganahan ang inyong lawas sa kamuti, okay, makakaon mo, kaon lang ang kamuti. Sa ako, di na magsilbi, gas forming na, magbutod akong tiyan. Mag-acid indigestion ko, no? Oh, muna'y tinuod. Kamuting bagon ba? Kanang kamuting bagon, kanatong tigaon mo na siya kamuting bagon. Lahi po itong kamuting kahoy, no? So, muna siya, inaana na siya. So, anything nga, naapay bag-o ninyong nakaon, ayo sa ninyo pagpalabii. Paminawa usa kun muangay ba si tiyan. Okay ka ba tiyan? So, muna diha, no? Speaking of okay ka ba tiyan, ang yogurt, maayo po na siya para sa tiyan. Maayo na siya. Good bacteria na siya. Okay po na siya, no? Kana og ganahan po mo, pero dili, naay lang po, no? So, mao kanang naa siya mga palangga, nga mga kabuhiunon nga pariho nako. So, ang burikit, lami na siya. Lami yun ang burikit, no? Pero kung muangay mo, kaon. Pero di mo muangay, ay lang po palabi, no? So, mao kanang ato ang episode karon mahitungod sa burikit, no? Keeping or cassava chips, cassava cracker, no? Cassava cracker. Mura ka na kong plato, dunay syrup nga ibutang mo na siya burikit, no? So, muna ka na karon nga itong kulong kabildo. Akong gi-share ninyo kay nakakaon mo kong burikit niya kay nakakaon kong duha, naglain man akong ginawa. Naglain akong ginawa, pero buhi lang gihapon. Buhi lang gihapon tungod kay wala pa po moabot ang ako ang expiry date, no? Kita taran ang expiry date. Wala pa po moabot kon oras mo kun oras na nato, oras gyud na. Pero kung dili pa po, pero magantos kita kabuhi. So mo lang kana karon ang ato ang sharing, no? Have a good and godly day everyone, ug hangtod sa sunod. I love you all, no? So please support this channel, subscribe, like, comment, no? Mga palangga. Love you all. Salamat jud kaayo.